Usa-usa nga gidawat sa 31 ka mga kanhi rebelde sa Davao Oriental ang assistance nga gitunol sa gobyerno ubos sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kun ICLIP. Dihang nahingpit nila ang rehabilitation program ug migraduar sa Happy Home sa Sitio Magay, Barangay Don Martin, Marundan, Mati City niadtong Disyembre 2022. Nakadawat og tag 50,000 pesos nga cash assistance alang sa livelihood aid ug dugang 15,000 pesos nga immediate assistance ang mga benepisyaryo. Gihimo ang distribution niadtong Abril 13, 2023 ang ipangunahan ni Provincial Administrator Maria Gracia Tiago kinsa mitindog isip representante ni Governor Corazon Malanyaon. Kuyog ni Tiago sa pang-apud-apud sa checking ngadto sa kanhing mga rebelde sila DILG Provincial Director Orly Cabaubaw, Brigadier General Oliver Makiling nga Brigade Commander sa 701st Police Lieutenant Colonel Dicano Morales nga mitindog nga representante ni PNP Provincial Director Police Colonel Francis Donald Brillante ug uban pa. Gipasalig sa mga benepisyaryo nga ilang gamiton ug gi-invest sa maayong butang ang gihatag nga assistance sa gobyerno aron mapalambo ang ilang estado sa panginabuhian. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.